Okay, balik ta mga higala no. Kuyog gyapon nato karon ang atong mga bisita no gikan sa Netherlands. Sila si Jap, sila si Stefan og si Jonathan no. Ingon man sab sila si Miss Jen og si Julia no. Ang nagpahigayon ining PDX karon nga run karon nga tuig no sa 2014. So mga higala, once again amo mong gi-invite no sa padangat sa inyong mensahe. Padala lang pinagi sa ato ang Pagtuki hotline ang numero 256-1679 ug 255-5754 ug ato ang Pagtuki mobile ang numero 0933-521-2934. ug again amo mong gi-awag usab sa pag-post no sa inyong mga mensahe sa ato ang Facebook account ang ato ang pangutana. In what way can non-Filipinos be agents of change in our country? So, mo ni siya ang ato ang mga pangutana ug pwede siya ninyong tubagon ug atong mabasa no sulod nini ato ang programa. So, amo mong giawhag sa pagpadangat sa inyong mensahe ug ganahan sad mong mo interact sa atong mga bisita, pwede sad na mga higala. Okay, so let's go back to the specific no activities that you had. Okay, in terms of in the immersion program, what have you learned? Specific learnings that you have? Yes, for you, Job. Specific learnings that I have from up till now. Yes. I think yes, the hospitality of the people. I think that is one of the things I have noticed here. That the people are really happy and that I'm really excited that there are Western people visiting their place. And sometimes I notice they go a little too far because in the Gawat Kalinga, I was in a very, very sweet host family. They were with 5 people. They had 1 bed. And they gave that bed to me, and the rest were able to sleep in the living room. And I said, no, it's okay. The children can sleep with me on the bed. But they said, no, don't worry about us. And then I was like, yeah, I felt so, I felt higher than them. But that was not really comfortable. But yeah, you can really see that their hospitality is, very important to them. Yeah, that's typical Filipino hospitality. Very no? typical. Yeah. All right. So, yeah, in your case, Jonathan, what have you learned so far? Well, I've learned that Filipinian people are very religious people. In Holland, religion is losing its grip on society. I've heard that 96% of the people here are Catholic. Yes. In Holland, I've maybe 10% or something like that. There are very religious regions, but in the most places it isn't at the order. But I've also learned that people here are very traditionally. In Holland we all have douches, but here you just throw some water over you. And first time it was a little bit weird because we were not used to throw cold water over us like that. But it was I'm learning a lot also in the Filipinian words, and everything is new, like I say, and I think it's a very valuable program to join into. Yep. Yeah, a while ago you mentioned about the situation here, like the traffic, like the roads. Oh, yeah. So, any observation related to that? Well, the big difference between the Dutch traffic and the Cebuano traffic is the organization. Here, everyone just goes for it. No matter what the traffic lights say. Yeah. And in the Netherlands, you will be punished with one mistake. You'll be severely punished. So Yeah. Bills. yeah, big bills, a lot of money you have to pay. So that's very chaotic here, and it takes also longer to reach your destination. Yeah. So mo na mga higala no, ilahang gi-mention nga ingon ana ang atong sitwasyon diri in terms of traffic, in terms of kanang pag-organize no sa ato ang kadalanan. So
based pod sa among observation dito nga pag adto namo makita nato nga well organized no ang ilang lugar unya kana ang mga tawo dito disiplinado kayo no, you are very disciplined no when it comes to crossing the street. Yeah. And when you're young in the elementary school, you will already get the basic rules, things like that. And yeah, you learn the basic things, what you have to do on the street, and look everywhere. And yeah, so the children know that they have to play it safe when they're on the streets. Yeah. So meaning to say, in terms of road courtesy, you learn this from the school when you're still young. Yeah. Okay. But also a little from the parents. So kana no mga higala lahi mo na sila ngadto nga mga disiplinado tungod kay sa gagmay pa lang sila no gitudloan na sila mga ginikanan unya sa eskwelahan no. Apil na no sa ilahang mga gitudlo about road courtesy, about sa mga traffic, about in fact apil na ni ana no ang kanang gitawag nila og kanang pag-maintain sa og pag-manage sa ilahang mga solid waste. So this is part of in terms of solid waste management. Dito mga higala makit-an nato nga limpyo kay ang lugar because kana no giapil na sa pagtudlo sa bata pa sila. So yeah, for you what must be done to answer this say issue on traffic, issue on road courtesy? I think the politicians should collaborate and share their ideas and take actions, right, to all those promises and because we have been to the government meeting, and it was really good to see that they were talking about all the issues. So that was really interesting to see. Yeah. Any big problem that you observe for the past say 6 days or 7 days when you roam around the city? Any problems? Well, not really, because the people always look happy. And I think that I haven't seen very big problems. Okay. So everything looks good here. All right. Okay, so for you, Jonathan, what knowledge or learnings can you bring back to your home when that will be useful? Well, I think when I look back at the poverty thing, we can think about in Holland we are always busy gaining money, and we always want more, but we can also just look at what we have and be more happy with that and relax a bit more. That's, I think, one of the things I can bring back to my home country. Miss Julia, sa imong bahin, unsa man say mga na-experience, no? This time it's sharing, no, of experiences and knowledge. So sa dihang didto mo sa kamoy didto sa Holland, no, og sa Belgium, unsa man say mga nakatunan ninyo nga nadala ninyo dinhi sa ato pagbalik? I think, sir, usa sa amo mga nakatunan gyud no nga sila man gud didto kay straightforward. Sila musturya, so kung moingon sila nga di ko ganahan ani, moingon gud sila ana. Kita kay murag maglisod man gud ta og ingon sa unsa atong gibati. Yes. So usa na sa amo nakatunan kay pag adto na mo didto na shock me. Usa sa amo nakatunan nga amo jong gisuwayan og maayo nga lisod kaayo siya bag-ohon pero nisuway gid mi og maayo is ang oras. Yes. Kaya dito sa ilaha, sir, kung mo biya gani ang bus at 8 a.m., alas 8 punto gyud na siya mo biya. Kita diri, kung ang klase magsugod, alas 7:30 kay napas balay, nag-ilis pa, nagkaon pa.
late permi. So usa na sa amo nakatunan kay kanang grabe sila ka conscious sa ilang Sa time oras. management. It's because ang ila pong system dito, like for Oo. example, katong bus o ang train, no? Oras-oras man yun. So kung late yung ka, maghuwat pa ka o usa Mabiyahan ka ka. oras Yeah. or 2 hours ka na before ka maka ano sa imong trabaho. So malate ka. Usa pod sir, nakitaan pod namo nga grabe ilahang respeto sa mga tawo nga naglakaw sa dalan ug sa mga tawo nga nakabisikleta. Kaysa ila man gud dito ang mas importante gyud kay ang mga tawo nga naglakaw, sunod ang mga tawo nga nakabisikleta, last na ang sakyanan. Unfortunately sa atoa diri sa Cebu murag mas nanghawd ang mga tawo nga dunay sakyanan Yes. nga kung dunay sa sakyanan dili sila mohatag og way sa mga tawo nga naglakaw. Usahay kay kanang luoy kayo ang mga nakabisikleta nga kanang dili sila makasabot nga kasagaran ra ba sa atong masa or sa atong mga sa atong mga nga kaigsuunan karon kay dili maka-afford og sakyanan. So Yes. dapat sila manlakaw Yes. or magbike sila. So dito nakita namo nga grabe kaayo ilaha nga kanang respeto sa mga tawo nga walay sakyanan kaysa sa mga nakadisakyanan. So muna among pangandoy nga dapat mailis na siya or ma-change na siya diri. Unya day usas mga observations nato dito nga kanang mulabang no sa pedestrian Oo. crossing. So huwaton nga mulabang sa ang tao before ang sakyanan, but Yes. here is different, no? Murag Maguna mag-race ang ang sakyanan. magunas ang sakyanan, no? Actually, sir, ako silang gitudluan. How do you cross the street in the Philippines? Okay. You just go and pray. Just go and pray, ha? How do you cross the street, Jonathan? Well, you just what they say. You just walk and put your hand in Yeah. front of the car, Yeah. and you have to look a little bit. Well, girls have to look a little bit cute, and they will stop. And boys you should look a little bit angry, and then they okay, I will stop for you. Yeah. So when you cross, you are doing like a traffic enforcer, ha? Yeah. Yes, All right. but in Holland it's really not done to do that. Anyway, may gala, no? Nagkanindot ang ato ang panagbaylo ay sa atong mga eksperyensya gikan sa ilaha sa atong mga bisita ug ingon man sab sa ato ang mga Pinoy no nga nakaadto dito sa Holland. Anyway, mupadayon ta. Human lamang nining pipila ka mga mensahe. Kahibaw ba mo ni atong tuig 2012, 12 ka mga youth delegates ug 3 ka adult leaders diri sa Sugbo ang nibisita ngadto sa syudad sa Haarlemmermeer sa Netherlands ug Kortrijk sa Belgium. Ang maong pagbisita ubos sa Young Minds on Explore Season 3 sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Ang mga delegates nga gilangkuban ni Pagtuki Tat Samson nibisita sa maong mga syudad ni atong Abril 14 hangtod Mayo 6. Kini si Pagtuki Roxanne naghatod ni mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ania ang mga pinakaawahing balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Sugdan na karong Oktubre ang pagpatukod sa bagong Cebu City Medical Center kun CCMC. Matud pa ni Konsehal Mary Ann de los Santos, Pangulo sa CCMC Ad Hoc Committee, gamiton sa pagpatukod sa CCMC ang 300 milyones pesos na supplemental budget nga giaprubahan sa City Council, lakip man ang 15 milyones pesos nga natigom gikan sa Piso Mo Hospital Co Fund Drive. Dugang pa ni de los Santos nga ang pulo kaanda nga tambalanan mobalor og dulan 1.5 bilyones pesos. Sa laing bahin, nipadayag sa iyang pasalamat ang mayor sa syudad sa Sugbo nga si Michael Rama ngadto sa mga tawo nga niabag pinaagi sa ilang mga donasyon o kampanya. Gipahibalo usab ni De Los Santos nga ang unang 5 kaandana sa CCMC gibanabanang mapahimusla na sa dili pa moabot ang tuig 2016. Sa laing balita, paluyuhan sa mga gamhanan sa syudad sa Mandaue ang pagpanghatag og wheelchairs ngadto sa mga indigenous persons with disabilities kun PWD subay sa pagsaulog sa National Disability Prevention and Rehabilitation Week. Gibana-bana nga siyam ka PWD ang nakadawat sa maong mga wheelchairs. Laki pusab sa nahatagan mao ang Human Resource Management Office, City Sports and Cultural Complex ug ang Mandaue City College Technological and Entrepreneurial Skills Training Center. Sigun pa ni Michael Pailago, tigpamaba sa PWD sa syudad na ipadangat sa mga opisyales sa syudad sa Mandaue ang tahas ug panlantaw sa City's Office of the Differently Abled Person ngadto sa dulan 3,000 ka mga rehistrado nga PWDs.
Sa katapusang balita, ipatuman na sa Department of Manpower Development and Placement kung DMHP sa dakbayan sa Sugbo ang usa ka proyekto alang sa mga overseas Filipino workers kun OFW ug sa ilang mga pamilya. Tumon sa maong laraw nga gitawag og pag-alagad ug gugma alang sa mga OFWs ug migrante abroad kun pag-amoma ang pag-usa sa mga proyekto ug serbisyo nga gihatag sa mga ahensya sa gobyerno sama sa Department of Labor and Employment kun DOLE, Overseas Workers Welfare and Administration kun OWA ug ang Philippine Overseas Employment Administration kun POEA. Matod pa ni Attorney Josephus Jimenez, kanhing DOLE Undersecretary ug Labor Attaché Lawyer nga ang mga OFWs dili na magproblema sa pagpangita og trabaho abroad lakip na pud ang pagbisita sa OWA, POEA, DFA ug DOLE tungod ang syudad na maoy mo atiman niini. Ang nahisgutang pag-amoma himuon usab isip giya sa mga OFWs ug sa ilang mga pamilya sa pagdumala sa ilang pinansyal nga kalihukan. Ug mao kadto ang mga balita sa kalambuan karong semanaha. Kini si Pagtuki Gigi, mayong buntag. Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon Jack sa programa mo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikot sa cancer alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351. Kung panginahanglan kabahin sa civil works o general engineering ang hisgutan, Tuanson Construction ang angayan timan-an. Tawagi sila sa 491-8243 o bisitaha ang buhatan sa 162B Labuca Street, Kansuhong, Syudad sa Talisay. Tuanson Construction, bridging your dream to reality. Usa ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon RAFI ug pahimusli ang iyang gitanya nga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 0928-5593858. RAFI Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Okay, balik ta may gala. Dugang announcements. To promote pride of place and encourage community initiatives and people participation in the barangay, Pagtuki will have a new segment called Barangarbo. In Barangarbo, Pagtuki will have its discussion within the chosen barangay and impart the necessity of people working together for their community. If you want us to feature your barangay or if you have another outstanding barangay in mind, contact us at 418-7234 local 542. RAFI invites you to join the community. It is an online platform for knowledge sharing and discussion about or relating to social development issues and related advocacies. Community is open to all interested members of the academe, youth, social development groups, the media, and the general public. Those interested can register at community.rafi.org.ph, and some of the recent topics of community are on how to become a modern day hero, youth's role in nation building, and are we ready for the new normal. For inquiries about community, you may email at rafi.org.ph@gmail.com or visit RAFI's Facebook page at www.facebook.com/rafi.org.ph. Okay, mga igala. Doon na pa tayo igong panahon, no? Aron pakiginabi sa to ang mga bisita karon. Yes, for you, what is the impact of this program? Yes, first, you, Jonathan. It has a very strong impact. For a lot of things I saw were eye-opening, like the poverty and people living in dumbbells. Mm-hmm. In Holland, there are no such people living in dumbbells. Mm-hmm. You're even not allowed to. Mm-hmm. And it's also a very good impact. The people here, they are very, very kind, and we can learn a lot from the kindness and hospitality in the Netherlands. Mm-hmm. Yes, you, Jap? Yeah, I think just like Jonathan said, the poverty has a big impact on me. It creates something like an awareness that they are also there and they are also living. And it's very interesting that they are still very happy with what they have. And yeah, that is one of the biggest impacts this whole program has on me. Mm-hmm. So, how can you be agents of change for Cebu? Well, as an example, yesterday went to the youth encounter at the San Jose Recoletos. San Jose Recoletos.
Yes, that university, and we met there all the students, and we talked about all social issues. And I think that is a really good way to be a little, it can be a little change or a big change in society. So sharing your ideas and listening to others is I think one of the best ways to be a change. And you, Jonathan? Well, I believe, I think by praying and being with people and organizations who need help, you can just support them by being there, and what Jape is telling, just listen to them and share your ideas. But I also think together we are strong, and that's how we should tackle the issues which are going on. Alright. So, kita sa ato ang bahin, Miss Julia, day unsa may mga nakita na to kita sa Young Heroes for Cebu. Unsa may mga nakita na to nga angay na tong sugdan, no, pag bag-o, no, labi na gyud niining atong mga kausaban na karon, no, sa dagan sa ato ang kinabuhi dinhi sa labi na gyud sa Cebu. I think nindot gyud kaayo ni siya nga opportunity, sir, no, kanang dili lang para sa mga Dutch sa ilang pag-ari kundi para pud sa mga Pinoy nga nakamit sila og mga tawo sa laing nasod nga lain ra ba jud kaayo ang ato nga mga kultura. So tungod ani nga exchange kay naka-exchange sila sa ilang mga ideas ug kana doon na sila nakuha nga maayo nga bahin sa Dutch sa kultura, pareho anang sa pag-manage sa ilang time management, sa ilaha nga kanang disiplina. And I think it's also nicer nga nagkadaghan ang mga tawo nga nagka-aware nga mas nakahibalo sa mga panahon karon nga kanang dili na lang sila apathetic or kanang unsa man ang apathetic kanang kanang walay paki. Sila tanan kay duna na gyud sila'y maingon about ani nga mga issues, so nindot gyud kaayo nga tungod ani nga encounter ma-engage ang mga tawo nga mo interact nga mosulti sa unsay naa sa ilang huna-huna. Kay tungod ana mas nahimot nga maayo nga mga citizen, maayo nga mga taga Cebu tungod ana. And what about you, Stefan, no? You're about the impact, no? For you. Well, what we see every year from every group that's been participating is that the youth really grows in the program. So the youth that started the program is really different from the youth that at the end of the program, and I think that's speaks for the Dutch as for the Filipino youth who is joining this program. They're meeting new people, they're sharing ideas, and they're sharing experiences that they otherwise wouldn't have had. And I think that's making them aware of each other's situation, and well, I think that's one of the biggest impacts of this program. So we are looking forward, no, to have more groups that you will be bringing here in Cebu for the exchange with your group, Stefan? Yeah, and we are looking forward to Cebuano youth visiting the Netherlands as well. Yep. Okay, mga higala, atong tagagigayon sa pagbasa, no, ang tampo gikan sa atong mga kaigsuunan sa ilahang pag-post sa ato ang Facebook page. Ang pangutana, in what way can non-Filipinos be agents of change in our country? Ang tampo gikan ni Rod Martin Jr. ningon siya, by teaching Filipinos not to abide by stereotypes, to see beyond what everybody knows. For example, at Benedicto College in Mandawi City, I am helping young minds appreciate the fact that mathematics is easy as 1 + 1 = 2. Like any popular video game, if one knows the roles and the tools available to oneself, one starts to see that things like algebra are full of simplicities that only look scary because of preconceptions. Changing one's attitude can make a world of difference. So mo to ang tampo ni Rod Martin Jr. Nya ningon pod si Frony di Kagalitan, ningon sa siya nga among others to be socially responsible, no? So mo ni ang tampo gikan sa atong mga kaigsunan sa ato ang Facebook page. So daghan kayong salamat. Okay, yeah. So arita sa hinapos nga mensahe, any message for our listeners,
I will start with you, Jap. First, I want to thank you for having me here. It was really fun to be here because the first time that I've been on the radio, so I was very excited. And yeah, I just want everyone to enjoy today. Good weather, right? Yeah, we have good weather today. Yeah. Yeah. Okay, yes, Jonathan. I also want to thank the people who listened to this hour, and I think it was very educative to share your ideas with other people here in the Philippines. And have a great day as well. And to our young adult leader. Yes, Stefan, go ahead. Well, thank you for having us here, and I hope that in the coming years we can continue this exchange together with the Filipino people and keep having these great experiences for the youth. So thank you guys for guesting the show. Yes, Miss Julia, Miss, ang ato ang mga kalihukan o nabatay mga activities nga pwede natong ipahibalo and your message po alang sa atong labi na gyud sa mga youth nato. Yes, Miss, go ahead. Sa mga activities, sir, para gid ni siya sa grupo, pero kung gusto sila makahibalo kung unsay mga gipangbuhat sa mga Dutch diri, pwede sila mo like sa Facebook page sa Young Heroes for Cebu. I-search lang nila ang Young Heroes for Cebu. Doon na may mga feed dito, and since naaman may mga members nga aktibo gyud kayo sa pagkuha og pictures, daghan ni kayo sila itay nga pictures, so ipang-upload na nila dito everyday, so makita sila unsay gipangbuhat sa mga youth. So na dito ang update, Yes. no? Ang among pangandoy, ang among gusto nga sa musunod nga mga tuig, mas daghan pa nga mga batan-on nga taga Cebu ang makaadto sa laing nasod, o mas daghan pa nila ang maka-interact aning mga Dutch, og dili lang unta sa mga Dutch kundi sa uban pod nga mga nasod. Og ako mensahe lang para sa youth sa Cebu City, sama nako nga dili ta muhunong lang sa atong naandan, kanang daghan tag mga problema nga nakita sa atong mga palibot. Dili ta dapat muhunong lang igo ra ta moingon ra ta nga kanang diha ra ta kutob, kay bata pa ta, dili daghan kaayo tag mabuhat, bisag bata pa ta daghan jud kaayo tag mabuhat. Ang kailangan ra gyud nato nga duna tay kasing-kasing nga gusto mo tabang sa uban tawo, ug ang atong utok nga gusto ta nga makahimo og pagbag-o diri sa Cebu. So, Salamat kayo, Miss Julia. Yes, Miss, imuhang hinapos nga mensahe ug basig na kay ipahibaw. Go ahead. Yes, kani jud siya no, mao jud ni siyang pruweba nga ang mga kabatanunan na ay joy mahimo, dili hindrance ang age, dili hindrance ang unsay edad nimo nga wa koy mahimo, bata pa man kay ko, pero naana tay mahimo. So we are very happy that the Pinoy youth are participating in the Pinoy Dutch Explore program, as well as the Dutch youth who are here, who experience a lot of things, who realize a lot of things. Kay we also learn from you are also learning from us, and it's really a privilege. Yes. So kita jud mag-open lang ta sa atong mind ug sa atong heart sa mga unsay bag-o, ug sa pagkuan jud nga kita sa unsa man atong mga problema diri sa ato ang nasod, sa ato ang lugar diri sa Cebu, naara jud kasulbaran. So kung kita magtinabangay ta nga masulbad nato ang atong mga problema, mga dinagko nga problema sa atong society, niya kanapa jud mga tawo gikan sa lain, bisan sa lain nga nasod nga ginahan jud kaayo mutabang sa ato. So naa jud paglaom. There is always hope for our land because we love it, and we are also doing something for our country. Thank you. Yes. So mga higala, inyong nadungog atong mga bisita. Hangtod sa sunod Sabado, magkita-kita ta. So sa ngalan sa akong mga kaubanan sa buhat, mga kaninyong tanan, maayong buntag, mga Bisaya. Kahibaw ba mo nga lakip sa sister city sa syudad sa Sugbo mo ang Kortrijk City sa Belgium? Pormal nga nahimugso ang moong sister city relationship niadtong tuig 2005. Kini si Pagtuki Roxanne, naghatod ng mga gagmay kaalam. Kung panginahanglan kabahin sa Civil Works o General Engineering ang hisgutan, Tuanson Construction ang angayan timan-an. Tawagi sila sa 491-8243 o bisitaha ang buhatan sa 162B Labuka Street, Kansuhong, Syudad sa Talisay. Tuanson Construction, bridging your dream to reality. Usa
ka ba kananay nga adunay negosyo o ganahan nga mas mapalambo pa kini? Apil na sa microfinance nga programa sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated kon RAFI ug pahimusli ang iyang gitanya ga production loan, savings ug microinsurance. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 414-9996. Mahimo sab mo tax sa 09285593-858. RAFI Microfinance ang inyong kaabag sa responsableng patigayon alang sa kalambuan. Ang Eduardo J. Aboitiz Cancer Center kon Jack sa programa po sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated naglihok sa sayong pagmatikot sa cancer. Alang sa dugang kasayuran tawag sa 254-6351.